Okay ra kayo. Pero Angkol magaya. ako plano 150 bro, ang Ginoo ra mo hatag sa kuwang kinabuhi. Yes, blade the candle. Asa? Yes. So what's up mga tats no? May buntag kanaton tanan dira sa Luzon, Visayas, Mindanao kung asa man ni maabot ning videohan no. Kamo na mo sabot ani kung adlaw man o gabi sa inyo ha. Akong giadto akong kumpare mga tats kay birthday lagi niya tapos nasugatan pa jud nako tong isa ka putahe didto. So mao din ni ang nag-birthday mga tats si Pare Dixon. Pre happy birthday kanimo dia og ianda mga tong pulutan dia og unsa man na. So atong gisilip mga tats unsay naa didto. Oy humba day mga tats nagilat-an. Karon kay wala ko ikarigalo siya ha og wala po ko dala nga isda kay wala lagi mihabwa. Oh siyempre unsa pay answer mangutang tagtindahan. So ako sang giutangan og ilimnon da mga tats no kay wala lagi ta ikahatag siya may nalang pud nata ikadaret kay siyempre unsa naman ni. So mao din nilang handa mga tats perti ang daghanan no ang pinakadabis nga giadto no kundi ang pato kana patotin mga tats perti pagkalami at pagkaluto ana no. Siyempre kay bisita ta mga tats og pinangga ta sa tong kumpare tan-awa gihukaran pa ta ingana ta ka pinangga sa tong kumpare no pag human og hukad unsa pa matong himuon dia hab-hab na ta mga tats giuna jud na kog kaon ang pato kay tagsara ta makatilaw nang ginatawag nga patotin. Siyempre kay daghan mas laghanda ato na pang tilawan tanan mga tats kung unsa may naa dira no kay birthday god na so samantalaw no nato kay nga naman sige ra betag kaog isda sa tumbalay no og pagkahuman og kaon mga tats akong gitan-aw dito tong humba nga naluto no siyempre dili mawala ang atong mga audience impact diha o tanawa siyempre dili po na mawala ang tagay-tagay mga tats kay mo ini nagdala sa bibo sa birthday no og pagkahuman nagpa-picture me. Siyempre mga tats dili po na mawala ang ginatawag na to surprise no so iyang anak may surprise aning cake. Masa ni madam? Kaya surprise. Surprise cake para sa akong papa, guys. So, I'm going to... Go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Asan lugat? Kaya flow tayo. Oh, ako puti. 53 na yung isa. Ako plano 150 bro, ang Ginoo ra mo hatag sa kuwang kinabuhi. Yes, blade the candle. Asa? Yes. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Madam, unsay masulti sa tumbana? Salamat po ko sa Ginoo nga naabot siya 53 years old nga tagaan unta siya taas nga kinabuhi. Mayong panglawas sa matag adlaw. So kanimo pre, happy birthday no. Kanunay lang ka magampo sa Ginoo pre nga tagaan kag mayong lawas og siyempre taas nga kinabuhi no kay ang birthday maabot ra na. Og daghan salamat sa pag-imita nimo sa kuha pre. Siyempre sa grasya nga naa sa tuwa tubangan dira no nga unsa man ang naa diya angay to pasalamatan sa Ginoo mga tats magamay man ang madaghan magpasalamat ta sa grasya nga naabot sa tuwa. Siyempre sa mga bisita nga nangadto dira mga ig-agaw, barkada, kaparentihan, tanan-tanan nga naa dira no og isa pang matats kanang matao nga naa dira isa po na sila nga gatan-aw sa tong video no gasuporta sa tuwa dira mo nang angay po naton silang pasalamatan matats kay number 1 ang akong kumpare dira nga isa na naka-followers nako. Siyempre ang kaliwat ana ubay-ubay pod mo na magpasalamat ta kay naa pa say pa ice cream. So hanggang dito na lang matats or diri lang tama natong video. Dagan salamat og yatsang imo nang turno. Hi guys, ako din pinakaguwapa. Reaction!